Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sabay no adlaw karon nga Lunes, tibuok kalibutan, Lunes, adlaw sa tanan. Ayan. Abi no ni Ada Emeros Dumagite, may gala kay gidala na ako mga sakop kay usik biya kayo. Kini bitang Jubilee of Hope nga kung mopahigayon kita og pilgrimage makadawat ang atong mga kita ba makadawat ta og gitawag sa English og plenary indulgence. Sabi no ato lang i-explain gamay ha kining plenary indulgence aron pun makasabot-sabot putang tanan. Kanang mangumpisal ta, of course, mapapas ato mga sala. Papas. Kay mo man ay ato ang laging pagtulunan, pero ang imong mga utang wala. Pareho sa naog nangutang ka nya wala ka dibayad. Napapas na imong sala kanang wala nimo pagbayad. Napapas na. Pero wala na nagpasabot nga di ka mo bayad. No? Klaro? Klaro bayad gihapon ka. Panalitan namatay na lamang ka nga wala gyud ka kabayad sa imong utang. Napasaylo na ka, di na ka maimperno. Pero kanang imong utang bayaran gihapon ani mo asa man sa purgatorio. Yan mo na dihay problema ron. Ako nang kamot jud ko, ako mahadlok mo jud utang mahigala. Muna ang problema lagi mahimo og every time nga mo kwanta sige tang pagawas og kwarta. Mangutang jud ko ana from Monday to Friday. Pagka Sabado, I always see to it na bayaran gid ako akong utang. Kay sige mo kung ga-order mahigala kay sa diri sa ayungon di pangunsa magtukod-tukod po may ginagmayng mga kapilya. Katubang mga kapilya ba nga medyo mas maayo pa nga ayohon na lang. Kanang magtukod na lang tagbago kaysa ayohon pa. Kaya murag dili na ba practical kung ipaayo pa nimo ng balinag yung lataa. No? So na nga nakahukom ko sa ato ang pamalandong magpatukod tagbago niya na may mga materyales ang nagikinahanglan. So akong gihimon bali lang usa. Lunes ang tod sa Friday. Pagka Friday afternoon, bayad ako ana. Ano man, kay pagka Sabado, wala naman tong akong tag-iya sa tindahan akong giutangan. Dili naman matutal tong ako ang mga utang anang simanaha kay gitsaradan man lagi sa opisina. Kamo na nga, mubayad gyud ko. Pero kanang kabahin anang plenary indulgence, kun pananglitan o mamatay ka, unya dako kag mga utang, imo ginang impasun dito sa purgatorio. Pero kung nakapangayo kag pasaylo, nakadang naka-appeal ka og mga pilgrimage of hope, ay dili gyud ka ma-iresto. Nya dili lang kay pilgrimage, of course napay daghan mga works of charity, magatabang sad na, no? Kana mga pagsakripisyo alang sa uban, makatabang sad na nga ang imuhang kalag imbis mo hapit pas purgatorio dili na lamang. Doon na may gitawag sa in English og atonement of sins. Na bang magsakripisyo ka para sa imong sala ba? Unang daghang kay uban nga magpasan og cross para pamabayad-bayad sa sala ng timpong Berni Santo. Pero naapil lain pamaagi na kinang gitawag og pilgrimage sa mga pilgrimage site. Unya nakanindot ining programa ni Pope Francis buhi ba to? Nagbutang sila o mga pilgrimage site nga naaras duol, no, naaras duol panalitan sa des ayungon usahay adto mi si Malalod ganina naamiron namis Dumaguete diri may ng pilgrimage, pero nito gid mi, pero may preparation lagi. Preparation ba the whole week last week, mga 3 days pakumpisal jud ko pirmi from Monday from morning till afternoon, wala na gabi kay matulog mo kog sayo unya. Last Friday afternoon, evening, nagkuan pod mi na Gonzala na nag-Station of the Cross. Unya, ang mga tagalagyo, mga Sabado, gipato na ako sa meeting pod mi sa BEC na ang usa sa among gihimo, gipakumpisal na ako sila dayon paghuman, ako pong naghimo pod mi ang Station of the Cross. Unya, kaninang buntag, Lunes, naghimo pod mi sa amo ang misa. Kaya mo man na mga requirements. Ingon na, no? So, again, dili ko maingon nga ang pilgrimage lagi makahatag na itong plenary indulgence. Supos na gihapon. Kini di ang mga gitawag o mga maing buhat na ito. Katabang masan na ma-erase ang ato ang number of years dito sa purgatorio. Muna ginaingon nga, indulhensya na lang po ninako. Ayan na.
Klaro? No. So na ha, so alang ni atong walay pulo pilgrimage mo, dahil nakangay pilgrimage site mahigala, pero kinahanglan nga, baffer mo anto, mangumpisal sa mo sa inyong kura, dayon paghuman, mag-station of the cross po mo sa mismong, sa inyong parokya, o ato ba dito sa pilgrimage site, dayon kinahanglan makasimba mo, bisang asa, basta kaya ana nga purpose. Klaro? Nahala, padayon ta sa tuang mga buhat nga maayo. Okay, padayon ta mga higala, no? Katong atong topic last week, katong kabahin sa kanabitang sa topic nato mga higala, the importance of religion in a society. Importante gina, ano na yung mga lain pong mga pagtulunan nga maingon nga walay relihiyon nga makaluwas. Of course, si Kristo naman yun na atong magluwas, pero ang relihiyon mo introduce ni Kristo diri ka nato. Kaya kung walay relihiyon, kinsa may mutudlo in tao nato. Muna nga ang relihiyon mao gyud maning kamot. No manang ako sa akong pagapare ka moadto jud kog mga barangay. Karon ni uno po ko kaadto kay ako ang medyo na nakat ang akong pag-antos mga barangay kay ang ako ang jeep nga gipa convert ang iyahang steering into power steering. Wa pa na human. No, basog mahuman na turong si panahon na. Oh, klaro. Hala no, padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kabuntuhon. So ano na ta, no? Cohesion. So ang religion may makahatag og makatabang, no, it can create, it can provide social cohesion and shared values in a society. Klaro na na. So unsa pa jud ang ikalaing ikahatag og sa relihiyon, no? Maka-provide pud siya og kanabitang motivation ang mubuhat ag maayo, no, by religious texts, community teaching, and the pursuit of virtues in love, kindness, and self, ano? So muna siya gitawag na to, kining gitawag na to kanang faith and morals. Ayan, no? Ato pa maka-improve ning kanang relihiyon sa ato ang faith and morals. Ato pa diha sa atong relihiyon ana ang gitawag nato sa in English o pagpanudlo. Okay? Sabi no, ato nang balikan haari sa ato ang Saint of the Day. Kaya medyo basig malimtan niya ni. Saint of the Day nato karong adlaw si San Bartolome Adili. Ang atong Saint of the Day karon August 25 si San Louis of France. Louis of France. Hari ni siya, no? Unya respected the papacy, founded hospitals, and followed the practices of Saint Francis. Uy, di matabang po na ini si Saint Louis of France, no? Unya sa paha. Uy, 13 katao iyang isalo mga pobre, iyang isalo kada adlaw 13 katao o ginaliman kanya pero hari ni siya si San Louis sa Pransya nya. Ang nakanindot ani ni San Louis, si Saint Louis of France, nisunod siya sa kinaiyan ni San Francisco de Assis. Okay, no? So karong adlaw mga higala hinumduman na to si Saint Louis of France. Okay, narito mga higala sa atong CBCP News. CBCP News ta mga higala. Parokya sa Our Lady of the Assumption in Santa Maria, Ilocos Norte. Giila na kapurmal na nga nadeklara isip Basilica Minore. Unya mismo si Archbishop John Brown, ang Papal Nuncio to the Philippines, mao'y miadto aron pagpahigayon sa pag-instalar, no, sa paghimo sa parokya ni Santa Maria sa Ilocos Norte isip, no, ang ilan na yung patron nga gala Our Lady of the Assumption, no, muna kagihimo na kini karon nga Basilica Minore, no, Basilica de Minore Nuestra Señora de la Asunción. Okay, Asunción. Okay, no? Okay na wala na. O, si panayo na tayo higa.
sa ato ang teachings, faith and morals. Abi no mahigala kining faith and morals usa pud ni sa mga i-provide sa ato ang relihiyon, no? Mga relihiyon makatabang pud ni sa faith and morals. Pero doon na usahay pa murag misinterpret ba? Misinterpretation kami ingon nga ngano man ning simbahan nga manghilabot mani sa kining affairs sa sa kinibitang sa gobyerno nga naamantay separation between the church and the state. Ang tubag ni ana mga higala mao nga faith and when it comes to faith and morals gani maka mukuan gyud na mutingog gyud ang simbahan pananglitan kining plano nga ibalik ang death penalty. Faith and morals man na ano man tungod kita wa man lagi tay katungod pagpatay og tawo. Sa ato pa kung ang gobyerno medyo aduna na siya mga guidelines o mga provisions sa constitution nga medyo sukwahi na sa faith and morals, mutingog yun ang simbahan. Okay, kining separation between the church and the state, wala raman ni hilabtanay when it comes to political level. Pananlitan. Kitang sa Katoliko tano, dili ta mo labot og kinsay kanang gitawag og butaran sa mga tao. Dili ta makapailawon. Although nga dunay mga laing relihiyon nga murag modikta, no? Modikta sa kining mga ilaha mga sakop kung kinsay butaran, pero I have observed nga murag di naman uo ni mga tao. Di na mo tuo ba? Kaya nga naman, ilan naman gunang katungod nga mupili kung kinsay ilang ganahan. Dili ta makaingon nga muni si kuan gyud mo ibutari kay muni gi-endorso sa simbahan dili. Muna nga ako sa simbahan ang ako ron yung ampo kanunay mao nga malinawon ug luwas nga eleksyon mura. Malinawon ug matuuhan nga eleksyon. Mura gyud din ako maingon nga basog makadaog tong mga muning mga to dili. Dili ko ana kay nigubiyan na ta sa separation between the church and the state. Correct me if I'm wrong ha. Correct me if I'm wrong. Kamo ingon ko nga kung manghilabot na ganit na mag-endorso na taong kuan kining kandidato murag ni lapas na ta sa ato ang salabutan ana between the church and the state. Ang church dili makapanghilabot sa affairs of the government. Apil na siguro ni ana kanang mag-endorso kinsay pabutaran sa mga tao. No? Apil na siguro ana. Pero correct me if I'm wrong ha. Doon na ba po yung mga aligasyon ngayon ni ana ang pipila ka mga pare. So, kato mga pare nga medyo maigo-igo pag jutay ana. Sige na, wala bang na problema. Basta in good faith rasad mo. Ana, no? Okay, pero sa ako, adin dyan ko endorso. Okay, mura mag-gobi yan data. Pero correct me if I'm wrong. Tell me nga sayop ka padre. Kaya ako na po lang dawaton. No? Ako na, pero ako na pa yung manubaganan. Ako lang, adin lang hindi ko mo endorso. Siguro mo endorse ko mayo kung katong butarin ninyo kanang buutan, maduulali arang maduulan, luwas sa korupsyon. Pero mo ako ana. Pero muhingala na jud kong tao nga akong pabutaran dili nga napili. Para nako lang ha. Correct me if I'm wrong. Pero ako ra di ra ta maglalis ana. Di ra ta maglalis ana. Kung balita may ingong kinahanglan mo endorse gyud ko. Okay ra kay endorse ko kanimo din pero ako dili ko. Ano man tungod kay panahon unya nga mahuman ang eleksyon do na unya politiko nga magmuro-muro na ako kay ano man wala nako sa ma-endorso. Katong gi-endorso nako ay magsingit og gisingisin ako kay ano man pero katong wala nako gi-endorso magmuro-muro gito. Mao para bagyo nakadaog napatay ta na no. Klaro, manahon sa again ang simbahan maka-provide og mga gitawag nato pamaagi in order to observe good faith and morals. Okay? Abi no, di na lang sa takutob ha, kay medyo tas-tas nagjutay ako. Wala lang kay ulo istorya pa der. Di lang usa ta kay medyo busy-busy ko gamay. Pero dili ko kay busy, mag-ulo istorya kita. Ha, daghang salamat tanya. Iyan po nato ang Phil Products Wiki. Wala naman noon ko makita sa TV, no? Tigtanaw ra ba gyud unta ko sa akong hitsura sa TV nyo. Sana man ning wa naman, radyo naman laman, pero bason po lamang. Kay, wala naman ni. Bason po lamang, naragay ako. Okay?
At hindi na lang mga nakitakutob, ako lang gyapon kini yung ubos nga laga na Reverendo Father ng Akademya Kab, panamilit to usab kaninyo, munalangin ka nato ang Diyos ng gawang tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.